Pa, asa di ay si mama pa? Bitaw pa. Asa na si mama pa? Wala lang si mama diri pa. Mga anak, si mama ninyo nilakaw. Uga, uwa man ang hita ko. Uwa ko kabalo kung asa siya pa doon. Mauban pa? Asa ba dito si mama pa no? Nga man dyan na nangit sa imo pa. Bitaw pa. Anong uman nangit si mama sa imo? Mabila ka mabudaan ni pa. Mga anak, pasaylo ako ninyo. Tungod kay, nagtuo ko nga. Hindi ba na sa laing lalaki si mama ninyo? Tinuod ka ba? Tinuod ka pa? Naguban na si mama o laing lalaki? Bitaw pa. Tinuod ka ba? Ina pa nga, nagbinuangan ka na mo. Mga anak, wa ko nagbinuang. Mao nang tinuod. Ingon kay labi ni mama. Ngano iya man minggapiyaan? Ngano man? Bitaw pa. Anong gibiyaan man ni mama? Di tayo mi love ni mama. Pasaylo ako ninyo mga anak. Ug sagdi lang, nay kaluoy ang kidaw ko. Tabangan ta niya. Lain na ni mama, uy. Mamiya naman diritso. Luoyan na mo, uy. Wala na po mi mama. Bitaw pa, no? Wala na po mi mama.